Isip pagatiman sa kalikupan, nagkadaiyang mga katawhan ang nagkahiusa pinaagi sa pagsalmot sa Run to Plant for Green in Philippines 2014. Gipahigayo ni atong Hunyo 28 ang sentro sa kalihukan gihimo sa lungsod sa Liloan. Tumong sa Run to Plant for Green in Philippines ang pag-amuma sa daang turok nga tanom, ilabi na kay masinati karong tuiga ang El Nino. Tungod niini, gitawag ang kalihukan karong tuiga og Run to Care for the Plant. Ang objective ra gyud ani sa atong katanungan as many native trees as possible. But for this year, kay tungod El Nino man bining kuwaw ug init, ato pud nga paningkamutan nga ang mga kahoy nga nabuhi na ma-nurture na sila. So ato ang siguraduhin nga mabuhi na sila sa panahon sa huwaw. Gibana-banang 1,843 ka mga katawhan ang nagpakita sa ilang pagtagad sa kalikupan sa sayong kabuntagon. Kay di man direktang maapektuhan ang mga bakawan, lakip sa tipik sa Run to Care for the Plant mao ang pagpananom og mga bakawan diin di mominos sa 3,500 ang mapahimuslan unya sa mga isda. Sentro usab sa kalihukan karong tuiga ang mulching o ang pagputang og indigenous materials sa palibot sa tanom. Lakip man ang paghawan sa palibot aron magpabilin ang kaumog niini. Ang Run to Plant for Green in Philippines usa ka kalihukan nga nagsalmot sa tibuok probinsya sa Sugbo sa dungan nga pagdagan ug pag-amuma sa tanom. Lakip sa laing nagpahigayon sa kalihukan mao ang Davao del Sur, North Cotabato, Albay, Iligan ug Compostela Valley. Ang Run to Plant for Green in Philippines usa ka programa ubos sa Integrated Development sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun RAFI. Ang maong programa gipaluyuhan sa RAFI ug mga kaabag sa lokal nga pangagamhanan ug sa Department of Environment and Natural Resources.